Uy, baga oh. Pre, ipapulinsit na kayo itong pre. Bag kayo. Yatos ko kayo ng drivera ni. Pre, purag sa atop kayo masakay ni pre. Urot ng Rodrigo do. Hindi na kami igo. Tira pre, larga na. Taro ko rin ha, basig bulog ka. Matay boss, mingaw makay diri, wa may pasahero. Pastilan, panawag ko pasiro dira. Naunsa ba ni oy? Nganong diri manggunta nagturno ba nga? Mingaw makay diri. Daghan lagi pasahero diri kay way lain na masahero. Matay ning style ni. Ganina patambuntag diri boss ba? Wa pa may pasahero. Daghan na pero mo reklamo oy. Panawag na pasahero dira. Galas daw ni trabaho ani. Sula po dani oy. Oh, tibong ko panakan sa digos agdaw. Kana ba? Panawag yung pasahero. Sus, uli pa lang lagi amo lagi. Usama na yung lugaran ay wala yung masakyan. Ay kini nanay pasahero. Te, sakay ka te. Ay di ko, mahal kayo magplitik. Sakay na te, kay wa may lain na masahero diri kameraman. Ay di ko, magpagtas na lang ko, mahal magplitik. Hala, pagbaktas, kinsa ray magabian. Ay kabala ka te, tay discount ng senior ron. Pa-discount pa juning kagwang, kabalog hinay kay pasahero karon. Ay, nari discount, pasakit ako be. Nawa ra, musakay ra man day gyapon. Tabang dia, nagtutok lang mata mo. Ay lani ay. Wala, usog kay mo reklamo nga mahalog plite, nya magpatabang di ay. Dong, larga na dong, kay ulan na oh. Relax lang te, di mo ni motor sakyan. Luwag pa kayo, ban man eh. Na, magabian yung style mo ma. Boss, larga na siguro ta boss, balag isa lay pasahero. Naulanan ako diri oh. Unsa panibataan ng siwal kamo. Bagsa na pasahero, kansi kay tani. Unya ako ani, mabasa na ako sa ulan. Taghana pa ni mo istorya oy. Ako pa nimo, manawag pa kag pasahero. Kapuya po ning trabaho ani oy. Wala na ulanan man ta. Oh, tibong ko panakan sa asa agdaw. Digos. Kana ba? Panawag yun. Oh, tibong ko. Sakay ka te. Boss, napay masakyan. Amin mo. Tibong ko. Oh, ali. Luag pa kayo. Tara mas, napa daw. Ali natin. Kay ulan na. Sir, tabangi ko sir, itaas man niyo. Nah, naunsa man ning style ni puros man di kabot, kamubo ana oh. Please, wala. Dito. Ata po ninyo eh. Grabe, gagmayng tao pero perte mga bugata. Dong, larga na si Ruto dong, kaya na may pasahero. Relax lang te, kay luwag pa kayo. Pre, pahit na siguro na itong pasahero pre, larga na ta. Unsa ni bataan eh, mura magdagdali. Luwag pa kayo. Sabi ning style ni oy. Hinaya lang ba kay maguba kong ban. Kahinay rato. Latan ko ni noon. Mularga lang kita karon, kung puno ng pasahero. Panawag pa dira. Tagita ni oy, may pagwak ko ni jute. Oh, tibong ko panakan sa saag daw. Unsa man ning lugar mads, oy wala may namasahero. Nasa unahan ang turno mads. Uy, kini, nanay daw ka pasahero. Sure ko, mularga na dyan eh. Te, sakay mo? Oh, sakay mi. Uy, baga oh. Pre, ipapulinsit na kayo itong pre. Bag kayo. Yatos ko kayo ng drivera ni. Dam, dito daw ka sa front seat oh. Nya, ako ani, ato man ko sakay. Pre, dira na sa likod pre, kay puno na dire oh, di na maigo. Oh, dire na ko sa likod na mo, kay puno na da. Dire na. Style. Tara pre, larga na ta. Pre, purag sa atop kayo masakay ni pre. Puno ng Rodrigo do, di na kami igo. Na, naunsa naman nung style ni sa atop nung tapasakyon. Sige na pre, larga na. Taro ko rin ha, basig bulog ka. Mabuang ni style ay. Pag seatbelt na mo, kay malaga na ta. Oh no!